RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Mati City, Davao Oriental nga tumatagtampo nagdasingan nga Noel. Gupahag yung lilit eh. Ay! Yawa na ko eh! Sab ka ba yalan? Imong hugib ko yun. Kanina na ko siya tawag ni mo. Huwag ka maminaw. Saan nga, busy mo ko sa akong cellphone ko. Ingon pa nila, kana ko nung bungol ko nung gwapo. Apil di ka. Kisa mo ginaging kabisihan ni mo ba? Cellphone. Uy, hala. Kadyut. Picture lagi na ni Lilit lagi. Siya bitaw ni bay? Ay ka. Agoray. Ibog ka sa ni Lilit. Oo bay. Pero mauwa ko mong yabli mo. Wow. Nung sa man tao ka, oy. Kung dili ka magkasulti niya sa personal, chat eh. Ha? Chat eh. Pag-chat sa, aron nga mahibaw ka kung unsa iyang reaksyon. Murag sakto si Bay Alan. Mayo tod nga akong chatan si Lilit. Aron kung masuko siya nako, sa chat ra. Penuel, Bay. ipangita ka ni Lilit. Ha? Nga naman. Rumot lang. At tuwa dito ka. Tuwa sa ilawom sa mangga. Lit, may tuyo ka na ko. Imo ba kung gibugal-bugal Noel? Ha? Wa man. Onya, o sa mo tayo mag-chat na ako. Nuod mo to. Dili ra ba ko ganahan nga panguyaban ko sa chat? Kung manguyab ka na ako, personal ako. Ayaw i-chat, dili ko ganahan, ana. Oy, Lilit, kredit lang. Lilit! Nga sa to pa, palpak. Pero tingin palpaka ba eh? Tagluoy ya. Maayo ana, no? Panguyabi sa personal. Hi, Lit. Ay, wa ba ko maka-istorbo na mo, Lit? Wa man. Yes. Kuan ba, Lit? Nando ko ituyo ni mo? Unsa man na? Sa akong gichat ni mo ba? Tinuod ba ito, ha? Dito bugal-bugal. Mauwala ko musulti na mo sa personal. Pero, wa ka ganahi sa akong chat ni mo. Pwede man nga akong isulti ni mo din nga. Love ti ka. I love you. Ayaw ka sa kulit, ha? Tinuod nga love ko nimo? Oh, Lilit. Mani akong gusto. Ngayon mo kusultihan sa personal. Ha? Nga sa ato pa. Imo na kong gisugot. Oh, Noel. Uyab na ta. Thank you, Lilit. I love you. I love you too, Noel. Mahinoon, nagisugot na ka ni Lilit. Lipay sa bitaw kay Kubay nga. Nagkauyab naming Lilit. Pastilan. Congrats, bay. Lit, Unsa man? uyab naman kita no. Ngano di ay? Kuan, kanang... Pwede mo kiss? Pag sure, uy. Diyan ginugot. Kiss rin ito. Di ko, uy. Napali makakita na to. Wa may tawagod. Sige na po. Di lagi. Da! Nakisa lagi. Uy, kawatan ka ha? Ha? Ano sa kawatan? Nangawat makag-kiss, be. Di kawatan ka. Ngisi lang ay.
Sorry kay Lit ha. Love lang ka. Basin ba yung mga uyab kaglain na wala? Uy, nga nugutang nga mga uyab mo ko nga. Kagwapa sa mong uyab ha. Bantay ba to? Gusto ka mudagan sa panahon dit sa? Sunod semana, graduation na to. Maog yun. Asa di ka mo eskwela college? Lit, Na, papa ko may bao eh. Mag-agad pa ko nila mga magpapa. Noel, karon nga nahuman naman ka sa high school, nagkasabot mi ni Papa ni mo nga ato na ka sa Cebu mo Eskwela College. ha? Oh, nga naman ka? Dili ka ganahan mo adtog Cebu? Ma, di pwede nga. Anila ko din sa ato mo eskwela. Adto gyud ka sa Cebu, kay si ate man nimo mo gasto sa imong pag-eskwela. Maong pangandam kay palargahon ka nako sa Cebu. Mo rin kong biyaan din eh. Wako'y mahimo ulit kay may gusto nilang mama nga adto ko sa Cebu mo eskwela. Ikaw, asam di ka mo eskwela. Anira sa ato. Amping din niya. Magtawgan na ilang niya ta. Ikaw sa amping dito. Ay, pila pa lang gani ko kaadlaw nga nalayo ni Lilith. Mingaw naman kayo. Ingon ini de ang bation kung malayo kasi mong uyab. Kumusta, Lid? Mingaw kayo ni mo. Parehas dito. Ako sab, mingaw kay ko nimo. Ayaw pang itadaglain na. Siyempre. Ikaw sa ba? Ay pangitag lain dia. Paabot ako. Oh, no. Imo tong uyab imong gikasulti? Ote? Dong, magsabot ta ha. Ha? Ano sa mati? Ugma, sugod na sa klase. Dili ko gusto nga magsige kag tawag-tawag sa imong uyab ha. Ha? Kung gusto kang mahuman sa imong pag-eskwela, likayi nga magsige kag kontak sa imong uyab. Focus sa imong pag-eskwela, dong. Ote. Mauday nga dili na ka-reply sa akong mga message. Kaya gibawalan na din kasi mong ate. Ulit? Pasensya na. Okay ra, oy, Noel. Nakasabot naman ko. Sige. Focus lang sa imong pag-eskwela. Gusto ko gagdagan sa panahon eh. Sunod tuig. Fourth year college ako. Manang hindi kong ate nga mapauli ko sa Davao. Total, bakasyon pa man. Salamat din lang kay ni anagid ko sa mong dabit. Di na sa kong pauli sa amo. Muadto ko silang lilit. Ako siyang surprisahon. Noel? Ikaw? Oh, ako na eh. Uy, noon sa mukha nga... Huwag ka malipay nga naabot ko. Kuan? Nanangid ko sa kong ate nga mabakasyon din sa ato kay... Mingaw na kay ko nimo. Lilit. Mingaw kay ko nimo. Ayoko gaksa. Ha? Noon sa mukha. Dili na ko angay ni mo, Noel. Ha? Nga naman. Tungod kay minyo na ko. Lilit. Ugin sa imong bana. Ako ba'y? Bayalan? Kadiyot sa ha? Naglibog ko. Nagminyo mong duha? Oo, Noel. Ang saan ni pagkahitabo ha? Naundan ko sa pag-eskwela. Kay wani ka gastong ako mga ginikanan ako. O gisakitan sab ko kay dili na ka makontak na ako. Og si Alan lang ako kasumbungan sa kahuot sa akong dughan. Hangtod ka. Hinahinay rin nakugang akong buot niya. Unsa? Sorry kay bay. Dili na ko tuyo nga ilugon si Lilith gi kanimo. Pero nahigugman na sab ko niya. O bago lamin nakasal. Kinuo ko.
Kasakit ning nahitabo sa akong kinabuhi. Sakit kini. Wa ko magdahom nga sa akong pagpauli sa among dapit. Naminyo na day si Lilit. Ug sa ako pagyud nga amigo. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.